kini atong latest weather update, Thursday, August 19, 2021. Ang bagyo na atong gimonitor nakasulod na sa atong Philippine Area of Responsibility ganihang alas 10 sa buntag. Naipangalan na Tropical Depression Isang o gilayon sa 1,410 kilometro silangan ng Northern Luzon. Na ay maximum sustained winds na 45 km per hour duol sa sentro ug ang pag-unos moabot sa 55 km per hour. Kini nag-urog sa direksyon sa amihan ng kasadpan sa gipaspaso na 25 km per hour. Ug so far wala kining direktong epekto sa any part sa atong nasod. Ang weather conditions sa tibok sa Visayas, Palawan, kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw.